Oh, nyamit ti kastuyay. Kalpas lang nga nagbakasyon ti tao, siya kumit tatatid laban, na may sakmanad. Ho! Nyami atong yan, nakatado nga nagbado. May nilaslasay, nagpalaba talaga mo doon. Ang pweming anay lasin me, giti short kada badbado. Ni. Ala. Wow! Wait sa La. Pagkita naman dagiti shirt nga da bulsa na. Bakit da kwarta na? Ala. Ala. Wow! May ti aglabano, malpas ka magbakasyon. Atoy, kita man atoy. Bakit da kwarta na? Ala. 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 May taglaba. Mana ta? Ala! Wow! Nagmagayang taglab pa si ka. Kita ang petition. Ang bulsa na ito eh. Ito eh, bari ata. Ini. Ala! Ala! Nagsulti na nagaglabat at tao. Gayong po may sakit. Gayong pamigsak niya ko ha. Nagaglabat at tangalda. Ala po. Ala dan oblongkan. 1,000. 100. Wow. Anak na ito eh.